Hi guys! Happy Sunday sa tanan. Diya nag-prepare mi kay manglakaw mi uban sa among mga amigo. Pero mahapit sa mi sa Costco. Mga mi sa kuan restaurant na ay kuan diri among balik-balikan nga kuan fried chicken sa lami. Kim's Fry ang ngan sa restaurant mga Tommy. Ready na. Sa oy. Sa kasan man. Ano mag-adlaw gud. Dili na kay basig mo ano na tong duha. And darling, you look wonderful tonight. Panahon. Init. Snack ka? Snack ko ni mo? Kaya tagpahan sa Costco. Itong kuan ba? Daghan. Madyo ang panahon ron. Gahapon, uwan. Okay ra kay baho mami gahapon. Karon kay off man. So, ito nga manglaag. Ito nga naman ang snack na yung usak kay gutom ko anak sa gutmanon. Dali me. Need the show. Oh my darling. Darling ay. Come to. Init eh, sab ka lang. Need to show. Ready na ka. Let's go na. Patas pa si kamahalan. Ito ang nagamong kauban. Nanas gawas nagbuwat. Tara. Jaway men, ang daka. Umot na masulingan, oy. Yay! Kalabis panahon. Lamig sa panahon, oh. Kauban, laag.
Oh, Oh. hi to my vlog. Wala na pala dalang kuan gang. Annyeong sayo. Bag dala. Eco bag? Asa? Asa man? Pero mga hulang pa isa. Dala dala no. Na diri sakdanan mi. Dali dali. Nangka sa mo. Ang mga kauban. Why mga apply Canadian na? Obre. Si Why Canadian mga apply? Saan naman? Ang mga sige na magreklamo ka na bantang mo sa patrabaho nilang mga anak. Oo. Kabante ka na mag-exercise para magtrabaho na nila. Oh na. Gusto ko. Bill Live ka tayo ba? pa. Live ka na. Yo mi dali ni Ray ha. Kuani sa Video na. Yo mi Ray dali wasi mo. wadon man niya yung tingog. Dunggas gobernador. Saan na duwa rin? Hindi mag-reklamo. Hindi na tayo PR. Wali lang. Yan ako PR na ta. Citizen na gan. Kasi malibog pa. Umok ang bago nun. Masarusod nagpicture na tatong tulips. Kaway na baho sa kuan PAI. Hindi ay no. Ano naman? Kinsa? Sila Sabot niya taxi? to. Eh, kami ni Ken. Oo niya, ano man? Dahil mo? Magtulips lagi. Ang magdawan na, oy. Hindi pa man namawa ng tulips. Si summer pa man. Nakita na siya trabaho to. Tulas kami kay palayay na. Na miss Costco. Be. Flowers. Init naman. Por 550 sigo yendo a buscar a la... Ano ba? Kailan ni ko ano? Ito mo palit no. Yan na ba? Kailan ni? Ito ka. Hani ba ka Nakailan Ito kag mo palit. Kaso niyo mo ba? Kas 100 naman. Oo. Ako na po. Pili. Na ada to. Ito ba? Ha? Banya among cart guys. Ito kwan ha. Ano ba na dito? Ano ito puro? Daro daro. Ano mo na? Ano pala may ano? Ay, gano'n. Ah. Ito skrupo. Ay, suro po. Kung gusto ka. Ano? Ako. Itlog. Tulo ka 3. So, just bugnaw ka ado nga kuan. I said, woo! Nawa, oy! Tulo ah. Hey! Pero, buso. Tara, hatog na dire. Oh, saging.
Ang saging ka. Shake mo. Hmm? Shake mo. Cucumber me. Cucumber. Walmart. Ahon. Sarap ng sabon. Ha? Saman? Ito tanawon ba? Zero. Non-alcoholic beer man na. Ha? Opos sila may kay. Dito ka ma, ipong gamay. Maintain naman. Tag 19 na naman ang yatong vacuum. Ako ano? May sunlight. Like, Dumi maharot. bugtak ng kutsili kay. Ito na ako na uli na rin. Kutsili ng bagay na talagang sakto. May mayroon din sila. Ano eh? Smoke. Tawag, hindi pa pati daghan sa ba? Sila palitan diri. Ano ba? Ano sa taas ang ilang mga biscuit ba? Ano ko tabasig na ilang dark na ice cream din. Dali ba? Ha? Ano siguro na oh? Ano yan? No? KitKat, Pila na yun. bars. Ha? Bayad na mi guys. Parang pila na mi. Huwag naman sa mga kuan. Burn mo. Please begin scanning. 1999. Follow the instructions on the pin pad. 1999. Ha? Please remember to take your receipt. Please remove all scan. Yan, nagbuhat namin sa among kauban. Bayad namin. Ato na po may kuan Walmart. Kaya na ay nag-sale dito nga kuan. Spam ba? Tag $2 na lang. Taghan na nga ako. Saan na wala? Kagahapon. Bangga sa tangkita niya please Carla. Ato! Diba? Nag-short na sinahan. Kanahan. Mahalin ba? Oh! Sinaolo, diba? Ay, sorry. Bigla ni kuan. Ato sa kayo, ihatod sa Enjoy ka, mag-change sa outfit po ka, mag-short ka. Di ko may lagi ko. Katay. Bidupang.
Oh, mga nang Wala sa kagit. katong na... Ano ka? Nagpakuna siya. Gikagit ko na siya. Oo. Nagpakuna, nangatol sa akin. Grabe, nagba-virus na yun. Ay, Asa ta? Kung ay PR, sa kapatid po. Cheers. Cheers. Asa ta? Ato sa Kim's Friday. Oh, na Cheers, vlog. cheers. Kim's Friday. Unsa ke? Paminaw sa hindi. Pag may sa kuan Walmart kay ito yung nag-sale nga spam. Work na din him eh. Wala na, hurot na. Langan. Hurot na. Langan ba sa inana? Kaya ka ni oh. Lahi man lagi na. Luncheon meat. Unsa man ang lunch meat dili na? Di ba mo hindi mga tanang nababay stock mo? Naka. Wait, naa pa dito eh. Ayun, napagkuha kayo natin sa bahay. Nanay ka na eh? Dili nga na, pero atong bago pa na kumpra dire. Takiwa na mo lagi. Kalit ang tatagdugang. Onja mo to, nakamsanday mig spam guys. Maray mong tuyo. Nah. Manay stocks? Nakapad ko. Kuha tayo usa? Usa? Ah, kabe. Kuha ko mig usa. Ah, upunan ko. Oh, testing ko na may ani. Maadyo ba? Kani di ay. Okay ba kani? Lagi, nahurot naman oh. Wa na oh. Hubas. Aman. Ay, sausage. Di na nga, lutoon. O ikaw? Lutoon ni mo. Luto na ako, pero sa una ako, ang favorite. Diretso ra. Handa na, magbayad na mi. Kaya mga to nami sa kuan. Spam. Adi ara. Tagsaay mong bread, tagsaay. Wala. Ubang ako. Mana ganina? Uy, nakalut mo. Ha? Gas nga ano? Sale, 13. Oh. Balik, nag-22. Ay, ma. Di ba to 13 ni Agi? 15 dahil. 15. 22 na ron. Okay mo. Meron sa mga ano dito. Di ba katulog ako rin? No, dito. Brown. Ano sila yung strawberry? Uy. Kana may nindot nga sayal. Ay, mais to. Mga ingana, no? May lang po. May, sabi ko. Yatay ba? Daghanta. So, lutuan. Kanina. Ubi pa ito do. Kanal ka sila ha. Nagamit mo dito ka bag, no? Oh, nagamit ang duha ka bag. Masuksok naman ang ato, men. Dako man tong kuan. Dako man tong. Ano po na mo ah? Masuksok naman sa gato rin yun. Kasi kaya. Ang sa mo ah. Ay, pwede na itong kuan. Gawas na, may. Kaya mga ito na, may. Talaga sa quiz. Bam. Naong sa nang gilaag, de. Naong sa nagabudon.
Ano yung spam ninyo? Urot na. Ang spam. Ay, oo. Nakabuntag ko kita. Dago paman sa Jeff. Work pa man. Ne? Sige na, let's go na, oy. Eh, gutom na. Nakanuno na kong manok. Ah, sa phone ko, ne? Nagdamog rice? Wala, oy. Wala rice. Oh, mag-type pa ka. Sa nga session, sa mga 1917 pan. Leh. Wala sa dayon. Ay, kaya. Pagkaon ba? Kan ari gutom. Puro ya, dawat ang Ang 20. iskusya di ko ganahan kay strict dili mo dawat og 50. Ano man na ito? Man ang diri, be? Uy, gidawat Dawat tanan. Bagtik mo po ito nga 20. Pero, Basta ka sa job si Relo. 30. Asa na all? sana. Sa kanlaro na no? Natibo. Asa kang Mark, duha. Pila Pikas. di gawa na eh. Pila di sa ka... Gahapon, duha kabayan mo dyan. Tapan sa iso. Just 3 months to start your first Alam niyo sa quiz pa. $1,000 toward your tuition. Ah, ito sa labi ako sa Pigasbian. Itong may Korean niya pa. Sushi blossom. Kim's Fry Time. Anak-anak. Ah, dito sa Unabian. Katong sila Jane pangkaubay nila. Si Marge. Dito sila Kami ka na? Ano yung style wala ko gilig ng sushi? Good? No matter how we choose to get around, let's make sure we all get home safely. Know the rules. Share the road. Visit dmv.ca/share the road to learn more. A message from the government of New Brunswick. Ba't na may? Panggutom na ra ba may? Ay, nalis ka na. What? Hi. 5. 5. Yeah. Sumpay. Tara may tao di ay. Tara. Mga ano, may mga ano man. Kain na. Yeah. Yeah. Thank you. Thank you. Enforta na. Para po kung gano'n. Nahuman na, busog na. Gawas na. Gawas na yung mga busog. Oh, di ba? Busog na yan. Busog da, busog. Diyan na, ganda busog. Ay, so na yung Asa na ison? Asay, audas, among sama. Ay, di. Pwede pa na. Lalak man na yun. Malagi, ablihe, Ben. Awa man. May sabaw. Oh. Napa na, deha. Makanti. Mga jabo ni. Ito ta? Ito ta? Dere. Ay, na. Inyong bagay. Ayaw kalimtin niyo ha. Wala may nasuwat igong. Ah, di ba naka-take home pa? Yeah! Busog. Sana all. Nakuha na kayo na Milin? Kuha kayo na Milin? Siguro sa phone lang akong dala. Ikaw, Biang. Bakit Biang? Green. Ang kuan. Nakalimtan, gigawas. Kaon. Umana, ito na, gihatod na mo. Gihatod diri ah. Hapit yun. Yeah, busog. Asa na ito dapit nakabutang? Ano sa man? Ah, dito dapit nakabutang sa table? Oh, let's kill it na. Ano ako dala siya? Asa ang padalo? Tapos kung ano, balik. Third island. Baktas na. Wala, naro ba sa main street? Si Cheryl nga, tilawig tagam, hindi na mo balik.
Way lami pura ka ba idara. Angon sa? Ah, Way lami Chinese restaurant. Dito Para ka social ra ba? Dito dapit. Sa inyong ikaw. Ay, dili na pinta. Ha? Dito to, unahan pa. lahan na to. Sa inyong ikaw. Dili man nakauto ni Abi nila Jane. Dito biyang no kana biyang. Moras sa Dito ko na Jane no. moras sa og Chinese chicken something ba? balls. Dili pa dito. Kaya sa gold. diri atoy mumu. Ito mo to. Ano ba ni? Ato na dili biyang sa gilid. Ito to biyang to gilid to. Kuan. ba? Ito ba kung abri bitaw sila pa biyang? Linchaw. Linchaw siguro to. Basta ito lukan dito. Ay, una ka ani tigsis. Lanxiao. Sarang Lanxiao be. Foreigner. Uten na. Uten. Uten. Chinese word sa uten, Lanxiao man. Mo nang kung ato ka sa Cebu, kung ato ka sa Lanxiawan, kaon uten sa baka na giluto. Ano, hapit naman ita sa kumaan. Nakaila ko sa building ang gilabyan to na dito ko sa mama ni Dari ba. Mao man nga kalsada padung man to. Ah, mara na mi. Ano, ako mo balay din ang karaang balay. Okay Tapos ko. ganun yung mga gabi na makwak. Pagkaingon lagi ko nga naay murag na nay tao sa kamamana kay mura magbubuti-biti. Nabrog na pultahan nga mutingog. Masin. Pag na uso rin eh. Daon alam man pud ko pasalitan na visa man. nako. May horror dat di mawag ni di kay tunawon. Atay. Di pwede pag winter. Dili lang nanggal, nanggal. Oo, nasa mo. Samot na kay ibo. Ag sa among bay na nagbujo. Ha? Sa among bay. Tanaw oo. at lukaw. Wa malagim ko na may magkatugan dito sa taas. Ano ba? Ay, sa inyong bay sa Pinas. Murag ka pre o ganang Oo, naadyo. kanang puti, kanang baji. May nakita? Oo, White lady. sila dito namuto sa bahay. Sila rin matog na dito. Wala naman mo, wala naman